Mayang gabi, brothers and sisters. Kumusta naman mo? Okay pa mo diha sa inyong tagsak-tagsak panimalay? Sa panahon karon nga delikado, kinahanglan o hatag yung tag-safety sa to ko galingon. Brothers and sisters, ang ato ang talk karon sa fruit of the Holy Spirit naa nata sa talk number 3. Ang atong title nga igsuon, Meekness and Aggressiveness. Sa modernong panahon, mga igsuon, sa modernong kultura, di ay mga igsuon, lahi ang ilang pagsabot sa meekness. Ang meekness kuno mao ang pagkahuyang, walay baruganan, ug kanang dili magtingog-tingog. Sa tinuray lang maigsuon, ang saktong pagsabot kung ikaw meek, duna kay kalig-on sa imong pagkatao nga kontrolado. Kung atong tan-awon ang the great reversal, ang God's ideal versus nato sa kalibutanon nga ideal of greatness. Brothers and sisters, sa Matthew chapter 18 verses 1 to 4, nag-ingon dinhi, at that time the disciples came to Jesus and asked, "Who is the greatest in the kingdom of heaven?" Then Jesus called a little child, set the child in the midst of the disciples, and said, "I assure you that unless you change and become like little children, you cannot enter the kingdom of heaven. Whoever becomes lowly like this child is the greatest in the kingdom of heaven, and whoever receives such a child in my name receives me. If any of you should cause one of these little ones who believe in me to stumble and fall, it would be better for you to be thrown into the depths of the sea with a great millstone around your neck." So mga igsuon, sa modernong pagsabot, mao ni nga nakinahanglan atong sundon ang mga kalidad sa mga bata nga simple, inosente, o ang pagkamasaligon sa uban. Pero ato sabton nga ug ato sa naon nga ang mga bata usay gahi po na baya og ulo. Usay di mo patuo, masinupakon ug dili manggihatagon. Maigsuon. Mao nga kita dili ta angay mosunod sa kalidad sa usa ka bata, hinuon atong sundon ang ilang posisyon sumala sa pagsabot sa sosyedad karong panahon na nga sila naa sa pinakaubos nga posisyon sa usa ka sulugoon. Sa Philippians chapter 2 verses 3 to 9, brothers and sisters, nag-ingon, "Do nothing through rivalry or vain conceit. On the contrary, let each of you gently consider
the others as more important than yourselves. Do not seek your own interest, but rather that of others. Let what was seen in Christ Jesus be seen in you. Though being divine in nature, he did not claim, in fact, equality with God, but emptied himself, taking on the nature of a servant, made in human likeness, and in his appearance, found as a man. He humbled himself by being obedient to death, death on the cross. That is why God exalted him and gave him the name which outshines all names. So, mga igsoon, sa kasagaran gud, no, gitudluan nato, ang gitudluan gid ta nga maninguha gid ta nga mag-una ta. Sundon nato ang atong pamaagi. Dili ta maminaw sa uban nga pamaagi. Pero kung ato usab katan-awon, brothers and sisters, si Jesus andam og tagana nga magpakasulugoon sa uban. Sa inyong nakita diha, no, sa slides, naghugas si Jesus sa usa ka tiil. Mga igsoon, atong sundon si Jesus ang iyang pagkasulugoon nga kanunay nagtan-aw sa kaayuhan sa uban. Brothers and sisters, arita sa meekness and humility. Sa kamik o nga ug ang mapaubsanon. Meekness, brothers and sisters, gikan na sa Hebrew nga word nga anava. Nagpasabot nga lowliness. Kunya, nag-refers ni siya nga ana sa pinakaubos nga sosyedad. O ang atong paglihok-lihok, iya gyud sa usa ka sulugoon. Ana ba, brothers and sisters, gihubad na siya sa duha ka Greek word o sa duha ka English word. Sa Philippians chapter 2 verse 3, humility, papaubsanon. O sa Galatians chapter 5 verse 23, meek. So, kung naa ka humility, papaubsanon ka may igsuon, usa ka meek nga person. Papaubsanon. Kini nagpasabot nga dili ta magtan-aw sa atong kaugalingon nga taas, gani kita ang moserbisyo sa uban. Dili na to hunaon nga kita, dili na to hunaon nga kita walay mahimo or wala tay nada. Hinumduman nato nga bisan sa atong pagkaubos naay mga tao nga nakinahanglan sa atong serbisyo. So, meekness, my dear brothers and sisters, dili ni nagpasabot nga kahuyang. Wa sa ni magpasabot nga pushover. Pushover ta o sugo-sugoon lang ta or parehas ta sa doormat nga tunog-tunuban lang sa uban. Ang meekness maoy usa ka kinaiyahan sa usa ka sulugoon. Sa Matthew chapter 11 verse 29, Jesus says, He is humble of heart, but Jesus is anything but a pushover. So doon na tayo mga aspeto o being meek
Ang una ani mga igsuon, respectful, matinahuron. Sa Sirach chapter 4 verse 8, nag-ingon din ni, to the poor man lend an ear and return his greeting courteously in meekness, respectful to all, not just to those whose position demand it. So ito ba, nagpasabot din mga igsuon nga atong paminawon ang uban, labi na ang mga pobre, atong tubagon sa pagtubag nga maayo. In meekness, brothers and sisters, kita magpinahuron dyan sa tanan, di lamang sa mga tao nga taas nato, kundi sa tanan yun. Sa Titus chapter 3 verse 2, niingon din ni, show perfect courtesy toward all men. Ang example, even those outside the Christian community. So, ato niya ipakita ang atong pagkamatinahuron sa tanan. Huwag ipili. Bisan ngadto sa uban nga dili mga Kristiyanos. Opposite arrogance. Hot arrogance. Challenging insolent abuse. Cold arrogance. Aloof, indifferent, cool. So, ang ikaduha mga igsuon nga aspeto is teachable, kanang matudluan ka. No? Gusto gyud ka sa kamatuoran. Ya, mudawat ka sa mga hununa sa uban. Dili ang imo ra hununa ang masunod. Parehas og narrow-minded nga tao, kundi imong ablihon ang imong hununa sa suggestion sa uban. Open-minded ka. Ang ikatulo, brothers and sisters, obedient, matinumanon, buhaton ang unsay isugo o instruct sa agalon or naa sa otoridad o inyong mga leaders. Maninguha sa paghatag sa mga panginahanglan sa iyang agalon, dili ang iyang kaugalingon nga panginahanglan. Bisan naa sa authority, ang meek person usag yun ka sulugoon, my dear brothers and sisters. Next, ang ikaapat, dili magsigi og depensa sa kaugalingon. Dili dayon mo react, mag-emotional or mangaway kung dunay mo atake or muaway o mudaot or moabuso nimo, brothers and sisters. Sa Number chapter 12 verse 1 to 8, brothers and sisters, nag-ingon, we might tend to fight back but Moses let God handle it. Ang atong tendency nga kung maigo na gani ang atong pride o ang personal nga kinabuhi, mudipinsa ta, mo-react dayon ta, makig-away pagkay usahay. Inay nga mosulong ta o mo-react ta o mo-balos ta, atong hinumduman ang gibuhat ni Moses. Nga ingon siya, ihatag ang tanan o pasagdan niya ang Ginoo ray may balo kanila. Sa 2 Timothy chapter 2 verse 25, nag-ingon diri, brothers and sisters, we do correct opponent, stand up for the truth, but we do it with gentleness, meekness. Dili nato sila pasagdan sa sayop nilang gibuhat nga igsuon, kinahanglan nga mohatag ta og correction ani mga tao nga nakikontra nato. Baragan nato ang kamatuoran, pero atong buhaton with gentleness or meekness, brothers and sisters. Last is leading as a servant. Ang atong pagdala isip usa ka sulugoon nga igsuon.
Ang usa ka sulugoon dili mag-apas sa gahom. Dili nimo i-glorify ang imong kagalingon pinaagi sa uban. Kung makita nato, brothers and sisters, ang atong Ginoo si Jesus naghugas sa tiil. Hari siya, hugas sa tiil sa iyang apostoles. In Matthew chapter 11 verse 2, Jesus is describing himself as a master over his disciples. There is definite authority, but unlike those in the world, he will not lord it over. He will teach, discipline, correct as a servant. Kining meekness maigsuon, dili lang ni sa mga subordinates, kundi para sab ni adtong mga tao nga naa sa otoridad. Dunay hinugdan sa meekness nga mao ang brokenness, my dear brothers and sisters. Ang meekness maigsuon dili ni nga naara sa hunahuna. Kinahanglan nga naagyoy mahitabo sa atong kaugalingon aron makaresponde ta with meekness. We need to be broken, masakitan ta, ug dili ta magunahon na sa atong kaugalingon. Nasay duha ka two senses of brokenness. A broken man, crushed, dispirited, lost will to fight, has given up on life. A broken horse, preserving and channeling strength and vigor. Dunay duha ka, there are two things that need to be broken nga igsuon. Ang atong kagustuhan, self-will, not insisting on our own way preference, di ta mo insist sa ato agyod, brothers and sisters. Atong isurrender ang ato ang kagustuhan ngadto sa atong Ginoo and to others with appropriate. Atong masurplasan, especially katong mga tao nga ning criticize, nakig-away nato, brothers and sisters. Important in small matters as well as in large. Wildness, not pushed around by impulse, fear and anger. Di ka magpada sa imong hadlok ug sa imong kasuko. Nga kung maabot na kining panahon na himo sang hunaon, how will the Lord's servant respond? Then ang response sa usa ka servant sa Ginoo will act accordingly, brothers and sisters. Arita sa meekness and zeal. Sa Matthew chapter 21 verses 1 to 13, kung inyong nahinumduman ang triumphal entry sa ni Jesus on Palm Sunday. Kung atong hinumduman, Jesus usa ka hari, no? Pero sa pag-adto niya sa templo maigsuon, nagsakay lang siya og usa ka donkey. Dapat ang kasagaran kung king ka, kabayo gyud, horse gyud ang imong sakyan, pero si Jesus nagsakay sa usa ka donkey. Jesus comes as a meek king, yet he is bold and aggressive. Ngano mang aggressive, brothers and sisters, tungod kay sa pag-abot niya ngadto sa templo maigsuon, kung inyong nahinumduman, ang templo gihimong merkado, gihimong sugalan, saba kayo. Ang gibuhat ni Jesus, even though he is a meek king,
Buod sa siya mga igsoon, iyang gipakundang ang sugal, iyang gipanglabay ang mga lamisa, no? Haron ang templo mobalik sa pagka holy, brothers and sisters. Sa John chapter 2 verse 17 nag-ingon, zeal for your house consumes me. Zeal, brothers and sisters, is not mere enthusiasm, but aggressive dedication to accomplishing God's purpose. And letter C, having a one contract heart. Nga imong kasing-kasing, imo yung i-focus ngadto sa Dios kung unsay iyang gustong iyang isugo nimo, brothers and sisters. In 2 Corinthians chapter 10 verse 1 and 2, nag-ingon diri sa verse 1, by the humility and gentleness of Christ, I appeal to you, I, Paul, who am timid when face to face with you, but bold toward you when away. Sa verse 2, ingon, I beg you that when I come, I may not have to be as bold as I expect to be toward some people who think that we live by the standards of this world. Nya sa 1 Corinthians chapter 4 verse 21, brothers and sisters, nag-ingon sandri, what will you? Shall I come to you with a rod or in love and in the spirit of meekness? So ang behavior ni Paul, brothers and sisters, will determine kung giunsa sa taga-Korinto pag-respond. Nga usahay mahimo siyang agresibo, usahay sa gentle, malumo. But, my dear brothers and sisters, meekness, servanthood underlies all, brothers and sisters. There are 3 questions to help us decide on the appropriate response. Ang una, maigsuon, whose rights, claims, preferences are at stake? Kung atoa, if ours, lean to submissiveness. If sa Ginoo, lean to aggressiveness. Are we in authority, my dear brothers and sisters? If yes, example sa atong mga panimalay, lean to aggressiveness. If no, lean to submissiveness. What will be most helpful? What will best serve the Lord and the people involved? Nakinahanglan na siya mga igsoon og atong wisdom ug atong experience, my dear brothers and sisters. In conclusion, my dear brothers and sisters, kinahanglan nga magbalig-on gyud ta og agresibo nga dedicated nga mga Kristiyanos diin ang atong mga kusog atong ipakita og ipadagayday sa atong pagserbisyo sa uban. Whether gentle or aggressive, kita sa tanang panahon mga sulugoon nga nagsunod ni Kristo isip usa ka modelo, my dear brothers and sisters. My dear brothers and sisters, na humana ang ato ang talk. Hinaot unta nga inyong nasulod, na internalize ang tanan aron inyong magamit
sa inyong paglihok-lihok or sa atong dinis ato ang community couples for Christ. Daghang salamat o maayong gabi, brothers and sisters.